Diay sa kabatan-on nga nangutana sa Ginoo kung pila or unsay value sa iyahang kinabuhi. Ug nitubag ang Ginoo nga nag-ingon, before ta katubagon, dawata sa ning maong bato ug agto sa lungsod ug ipangutana kung pilay value aning batuha. Ug tuod man ni agto dayon ang maong batan-on sa palengke ug nangutana sa tindera kung pilay value aning iyang bato nga gidaladala. Apan ang tindira nitubag nga wala sila kabalo kung pilay value ani nga bato ug dili sila ga dawat og bato para ibaylo sa ilang baligya. Ug dayon nilakaw ang maong batan-on ug niadto sa protasan ug nangutana kung pilay value sa iyahang bato nga gidaladala. Ug ang tindero nitubag nga pwede siya mukuha og napulo ka apol baylo sa bato nga iyang gidaladala. Apan ang batan-on nitubag nga igo lamang siya gisugo pagpangutana kung pilay bili ug dili ni niya pwede nga ibaligya. Apan wala pa gihapon na kontento ang maong batan-on ug wala pa siya ni uli ug nihapit pa siya sa usa ka jewelry shop ug didto nangutana kung pilay value sa bato nga iyang gidaladala. Dayon ning gidawat sa nagbantay ug gitan-aw pagmaayo. Iya kining gikilatis ug iyang giingnan ang batan-on nga pwede ni nila paliton og 50,000. Grabe ang kalipay sa batan-on kay iyang nadungog nga naa day dakong value ang bato nga iyang gidaladala. Apan iyang giingnan ang nagbantay nga igo lamang siya gisugo sa pagpangutana ug dili ni niya pwede ibaligya. Samtang nagbaktas ang batan-on pauli, nakalabay siya usa ka tindahan nga nagapalit ug nagapamaligya ug mga nagkalain-lain nga bato. Ug didto iyang gisulayan pagpangutana kung pilay value sa bato nga iyang gidaladala. Nakuratan pagmaayo ang tag-iya sa tindahan sa iyang gipakita nga bato. Ug dayon ning gidawat ug gikilatis pagmaayo. Ug iyang giingnan ang batan-on, asa man kagikan aning blue diamond, kamahal ra ba ani? Bisan pa siguro ibaligya nako ni tanan nga mga bato nga naa sa ako o apil pa ning akong tindahan. Dili ko makabayad sa kamahal aning imong bato nga gidaladala. Grabe ang kalipay sa batan-on sa iyang nadungog. Naa pa day mas dakong value ang iyahang bato nga gidaladala. Apan iyang giingnan ang tag-iya sa tindahan nga igo lamang siya gisugo pagpangutana ani ug dili pud niya pwede nga ibaligya. Dayon niuli ang batan-on ug niingon sa Ginoo, kadako ba di sa value aning bato nga imong gipadala sa ako ug ang Ginoo nitubag, sama sa bato nga imong gidaladala, dako ko kag bili nga pagkatao. Usahay lang makahapit tag mga tawo nga dili makita ang atong value isip usa ka tawo. Usahay pod makalabay tag mga tawo nga tagaan tag value apan jutay lamang. Usahay pod makaagi tag mga tawo nga abi natog sila lang gyud ang makahatag og tinuod nga value sa atong kinabuhi. Apan wala ta kabalo nga sa unahan di ay naay giandam ang Ginoo nga mga tawo nga tinuod nga makakita sa atong tinuod nga value sa kung si kinsa ta or unsa ta nga pagkatao. Say manggod diri sa kalibutan, makita lang ug ma-appreciate ang value sa usa ka tawo depende sa level sa kahimtang nga iyang nakabot sa kinabuhi. Or usahay pod makita lamang ang value sa usa ka tawo kung mawala na ni diri sa kalibutan. But I would like to remind you mga amiga ug mga amigo nga naatay Ginoo nga tinuod nga nakaila sa ato ug siya lamang ang nakabalo ug makahatag sa tinuod nga value sa atong kinabuhi. Sunganong mag-antos man ka pagpaminaw sa mga tawo nga aduna lamang kay gamay nga bili sa ila. Kung pwede meday ka nga mopaduol og makigstorya sa Ginoo kung asa naa kay dakong bili. Bililhon ka nga binuhat sa Ginoo. Mao ganing gipakamatyan ka 2,000 years ago. Kay dili siya gusto nga mawala ka sa iya. Muna siya mga amiga ug mga amigo nga sa kinabuhi, kinahanglan mo padayon ug maglig-on kay mag-celebrate patapuhon. Maayong gabi.